BBM! BBM! B! BBM, di ba? Be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 2. May medyo masagit BBM bro. Silon din ako ba? BBM! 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 Bay, may masagit BBM bay. Pas gurun. BBM! BBM! B! BBM, di ba? Di ba namubuto? Di kayo buto ah. Kanin ginawa na ako. Buto din eh. Sakit mo yung kayo ah! Ano ba, dagan na ba? Sakit mo yung kayo ah! Namunog kayo ko yawa mga Arsit ba? Kami nga ba dahil sa mong purok in tawon? Uy, wala ba dito mas tao dari ah, uy? Naunsa man ka na! Naunsa ka man Naunsa ka Naunsa na ka! Gigulatan ako nito! Ano gikulatan naman mo ka? Di ka na nagani kong BBM! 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 B! Gikulatan ako sa mga bata! Ano sa mga mga bata nagkulata sa imo ato na tuta? Paano nagsigit-sigit ako kag BBM nga kabalo ka nga naglagot ang mga tao ng BBM karon? Sakat mo yung kayo ah! Ma! Sa ba? Iparipir akong naong ma! Naamot lang yun na kung makaya ka mag-repair imo ang naong nakakarti naman ka kumaanin na. Sige ra man gibog-bog. Paano nagsagit-sagit ang ko kag BBM BBM palagi god? Maayo pa ni ma! Naambot lang yun na kay kung sa doktor ni nalaw di naman gini maayo sa doktor nak. Murag sa angkor lang yung gini padulong nak. Huwag ko yung nakita, bisag gamay kiki. Hala, ka-arsit po ano niyo. Hala? Arsit ba? Asa mo gikan? Sumag rin sa tatay doy? Hala, lumangtas ba kayo to? Napay may ina nato na grabe ka mantas. Ka-arsit ba? Ano naging tuyo ba ito nagisumbag? Hagit man yung BBM. Gisagit sa BBM? Oo. Ah, mayroon pa ng sumbagan siya. Nagmuna ka mga bata ang numbag sa imo anak. Naon na sila! Drong day! Unsa sa lasa kong anak inyo gisumbag? Alam mo dan, may sakit yung BBM. Kaya sumbagon di ay! Nakabalo mo nga pangit kayo na sa mga anak inyo bang isang mukutan ka pangit? Pero di na ginanong pangit aron! Mayroon po ka na rin, sige, sige na siya BBM nga, di ba? Dapat i-BBM karon sa BBM nga, sa dito ba sa itong Pilipinas karon, huwag kayo gubot na. Mayroon tayo ayuda, nabot ani kay Pilipinas na sa issue, sa mga issue na lang. Sus, kabalo man unta mo nga naa gini gamay akong anak inyo mong batulan! Alam kay di ba may gamay inahan mo na. Dapat Duterte. Duterte! Tarong tarong!